Tinuod nga managhigala, sugilano ni Mayon Gray Samputon, diboho ni Mick Zarzuela. Tinuod nga managhigala. May 5 ka managhigala, si mata, dalunggan, ilong, dila, ug panit. Nagpuyo sila sa usa ka lugar nga gitawag og sitio na Wong. Samtang malipayong nagdula, kalit na tumba si Ilong. Pagtuo ni Ilong, si Mata ang nagtukmod kaniya. Puwerteng sukuan ni Ilong. Og niingon siya nga siya ang pinakaimportante sa tanan. Naglalis na ang tanan, mao nga nitingog si Panit. Iyang giingnan ang tanan nga kun wala ang mata, ngit-ngit kayo ug wala kitay makita. Ug kun wala si Ilong, wala kitay abilidad sa pagsimhot sa kahumot sa mga bulak. Ug kun wala si Dalunggan, dili nato madungog ang mga tingog sa palibot. Kun wala usab si Dila, dili nato matilawan ang kalami sa mga pagkaon. Ug kun wala si Panit, dili nato mabatyagan ang mga butang sa palibot. Nakaamgo sila nga silang tanan importante. Tinuod nga managhigala. Gisaysay ni Rosana C. Rojo sa Maribago Elementary School.